Hey guys, majong buntag ng tanan. March 20 deron. Kapitsahan sa adlaw ng tawhan ni Precious. Mas nanay. Kawa na. Hi nak. Hi sabi. Hi sabi ha. Hi sa. Mangga. Kaya nga mangga. Mamahaw na Precious. Ya. Dapat may niluto guys ya. Nagluto mig pansit, tinahan nagluto sagol. Yan yung bukaw na kuan. Tubig. Yan dapat adobo nga manok nga Tagalog. Pinaga na siya guys sarong lami. Subawi ko tayo, may iba. Luto na kong pancit guys. Tara-taran. Parang ipainiinan. Jaga po. Adobong. Pinaga o panaga. The adobong native chicken. Adobong pinabisayang adobo. Pagkatong bata, natin sa itong bata ka? Kumana dito si Precious guys, hindi mamahaw na po sa line. Yeah, mamahaw pansit o Mamahaw na ta mga adobong manok nga native. Native na guys pero Tagalog na kay dari man nagibuhi. Pinatag sa taga Putlong Camp. Mahal ka rin so guys. Ang paano to? Ha? Kumaan, 300. Pasubot mo yung pampad. Diba, Ben? Kib sa manong. Pag-iday na rin, Ben. Pagkatar ko na dyan, kumaan. Manong to. Nga tiluto tayo. Hindi okay naman to. Nga tigluto ba? Ang sama. luto. Kasi hindi mahilisan tao. Luto po na. Luto po. Na. Manok naman po. A few moments later. Kung nga lagi pong balik, o paribaw ka na sa? Sa po siya rin. Ano po na tayo itong pansit guys. Kapag mong pansit, abutan pa po nilong mas gabi eh. Buti. Precious ka. Nakatuog na si Jaja. Namata na po. Tugong sa dugin dyan. Mga kuan pa. Mga alas 6 kay mama na tugon niya sa kapalisan. Namata na hinuon po. Pwede naman yung pansit basta gabiin. Mag alas 8 naman po. Na kami na sinina tatay be. So sinina tatay be. To? Sinina ni tatay. Sinina to? Nina nak nina. Mana kag brush? Sinina ka? Mana? Pwede nagtubig tayo. Ba, halimong-mong. Kasi
Sundo de gunja. Ang kulata na pas labuhanan. Ay, precious lagi sa kapalisan. Ako na to. Gusto na po mag-atong-atong sa ngamahan ng laban. Yan na. Panudlay naman ang imong toothbrush. Wala din may panihapon guys. Mas precious ang gara-gara ng mata. Yeah. Nak, sabi mong kisulti nak. Nasa mo yung kistorya nak? Nak. Nasa mo yung kistorya? Nasa man? Nasa mo yung tubig? Nasa man? Andiyan mo ito itang kalihakan kanyang karungan lawa guys. Isa ka tuig o isa ka buwan ni Precious. Luto-luto ramig kuhan. Manok, pansit. Among sidaan. Tas nanay. Higdi na. Well, na Precious. Tanak, ay matug na tanak. Matug na ta. Nak, matug na tanak. Babay na be. Dari. Matug na ta. Babay sa. Matug na ta. Dali. Ito, ito bang? talikod na ka. Ay na, mamininay. Babay mamininay. Tita Ninang. Tita Ninang. Tita Ninang. Soning gadihan. Nak, yung ulian na ka. Praying for your past recovery. Aray ko. Yeah, dan salamat yung tanan guys. Hindi mo mapuan sa pagtanaw sa mga ginagmayang videos. Ampi mong tanan. Oh, God bless us all. Peace. The next day. Majung adlaw din ninyong tanan guys. Dede meron sa SM Muntinlupa. March 21 na ron. Kay naman ingan nga palaagon mi. Kanan ko numi sa mall. Kay di ko numadyo sigig mukmuk ra sa bahay. Aron makarelax hunupod mi. So mo to guys. Ami dari sa Giligans. While waiting sa among gi-order. So mo nilang gidalit na mo sabaw nga murag lasang noodles. First time na mo muso dari Giligans guys. Adto man ang tamis Jollibee, ja kay aron naghanam magtao kay alas 2 naman pud ka pinting snack naman jagaban pud brunch siguro mo daghang tao. Ja inga man siya untoy nga wa pa kun sa kasaway dari di dala man mi dari ni suway mi dari kay labong way tao. Wa jay tao guys pagsud na mo duha ra ka table occupied. So mao ni while gahawat sa among gi-order. Ma-surprise man kami ani sa presyo ha bitaw. Dahil si Precious na gara-gara kay di dyan isda magpudyo basta di matug. Maunig ilang view dari guys sa Giligans. Work like a captain and play like a pirate. Daghan ka dyan mga bakanting lamisa. Tara sa tumoy dapit ag occupied duhak bali duha pud kalamisahan ag na occupied pare ikatulo na mi nga customer the Precious magpudyo baka ning makalingkod og bibisit di karon para ba ni sa kasuway og palingkoron og nganing lingkuranan di ra ba dyan ni siya magpudyo kay gatubitas bay magpudyo ra ni siya og matug. Daghan kadtong salamat sa nagmahal namo labi na sa una-una na mo kanunay na nakalaag mig kalit da timing pud guys nga break inanon ag motor so amo na lang panggisak dyan ang tricycle kay arong okay ra man magdag tricycle dari is Muntinlupa guys kay na may daghan nga mo biyahe dari sa tricycle kay padung mas Laguna so mao na ni gamong gi-order guys di ana i-serve na kari-kari good for 2 to 3 persons kuno ni jaila pang rice good for 2 to 3 persons og ilang litson kawali guys. A few moments later. Diyan na mo sa bahay guys. Buhay na ginaganting din naman kay cellphone yung doon yung burot naman. Ano lang ika-video. Diyan hapit na din po na mag-papel nga kung ano renewal sa tiaryo. The smell na po at tiaryo. Issues dia. Nakay sana. Hi! Kana ag sa tiaryo pa na. City Government of Muntinlupa Tricycle
regulatory unit mo na ibot pasabot sa PRU. Nga napay renew honon sa motor, sa LTO ug sa kuan sa tricycle. Spacious dia. Hi sa ikaw na. Hi. Hi gani mo ato bang jikari di kay magtalikod ka. Asa man ay mo gipapalit? Unsa man na? Diyan na po yung nabit-bit si Precious. Yeah, thank you really. Thank you, Mami Nina. Really, thank you. Natug sa tricycle. Ida na laman po naman tricycle kay ipa-break in man lagi ito sa kasimana kay change oil na po sa i-renew kay smoke piece man gunang mag-renew. Diyan mga signal light. Ayan na. Tanawon man na. Kuwang pagpila ka adlaw kay pila pa nakadlaw ron tay. Tulo ka na. Tulo pa ka adlaw ron dahil sa mga kuno kasimana ipa-break in sa i-change oil. Ini hapon na din guys. Precious dia. Hi nakuli. Hi. Ano. Nagamong suwa dia puro salin na sinabaw, dapat pag-adubong manok ko. Pag salin na mo ganihang kare-kare. No magipatik out. Madoto yung lakaw gunja, pinakalit to nga lakaw bawa may magdahom nga. Manglakaw may kay watas plano. Diyan mo ito nilakaw may kay aron pang ma-break in po na mag-motor. Daghan ka itong salamat sa nagmalam mo. Binasawa na gunahon na po na mga malipay po ni. Diyan katunay niingan nga agam ko nung halin sa skin ding igor ba kuno panukli. Di jud po ko magpautang bitaw pud ma'am kay tiyo baga jud po skin din gali arang baratuha ra ja utangan pagajud na mura. Bong igor am galit ang makaginansya utangan pagajud pero hinahinay aginod basta kay naay ma CBC nagmay kasawa jud kay agamong kurente nasa paljud pod bisag wa pay buwan ag rape nasa palag kurente basta kugi laman jud unsay angay kugihon di laman pod nang magkugi ra pag siging marites o pay masigitag kugi upload kay napatay kitaon nag magmarites wa di kitaon. So mao to first time ni Precious dito sa SM Muntinlupa. Unja. Sakay na pud siya balik sa tricycle. Lingi pud siya kay nakalimot na siya to sa una nga na tricycle kay pila pagputos sa kabuan sa nanguli man nagbuhol. Sakay na pud siya. Kuang pa jud condition ang tricycle kay gahi pa jud siya mo bunlot. Mo nang kinahanglan pa i-break in siya change oil na pud siya. Tadi pa parehistro kay kinahanglan man jud rehistro kay di man pwede mo biyahe og palya imong papel kay madakpan ka aw multa na pod. Mo to guys, so may mag-expect nga makalakaw mig March 21, makasuroy day mi war ba mi nagplano. Ganahan naman ang pug ko maglandak na resbay kay naa man lagi pay mamalit og ice, tapos mamalit og skin day jaw mulakaw pud ko masayang pud ko nga. Uy halin og manglakaw, pero og na di importanteng lakawon. Pag ganja, Precious nakabudol na pod. Iligid sa color violet kay kita na po just deliver nga violet pero laing color di man siya ganahan muwingig man pero violet abtik na mo punit hindi mo to may experience sa Giligans. At ang ninyo guys sa sunod vlog i-share na ninyo ang mga experience sa Giligans tanan man dyan na first time na dyan na experience. Kay mo malagi tong Jollibee ra malagi unta anja kay daghan magtaw sa Jollibee. Dugukon jud po ning Jollibee guys, daghan jud taw kanunay ning Jollibee.
Mandi pong gamay ra pagtaw sa giligans kay pang lawmay jog bursa kay buslot to bursa na masig manghugas sa kag patakar kag order nga dako na dag bayran nun. Pero kay mo lagi kay Bernice man wa mo ka ang karnis eh. Tatere din kaon katurahang gulay itong kare-kare. Sakit sa putan ni sunod vlog po guys. Tagan ko salamat. Labi na sa kanunay nagmahal na mo away paglubad. Ang primong tanan kanunay. Tinabangay tag-ambog hagot pa sa kalinaw sa ato nasod. Para sa tibo Pilipino nga naslalaying nasod. Bisag asa mamong napita ron sa tibo kalimutan. Doble amping mong tanan. Kanunay tayong ubanan sa atong labang magkagahom. God bless us all always and peace be with you all always. Bye!